everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Si Tio na lang ni mo yapasas umahan. Inya na lang kung wag ilain ka paingnan. Daghan na kay ug natabang si Tio nato gud. Wag idong tanan siya magkalisod-lisod sa wa pa ta mabuti ning dapita pero karon lakip siya na problema para nato. Dong, Dili ta obligasyon ni Tio nay. Ako may obligasyon. Ako ang lalaki ni ining pamilya. Angay lang nga ako unta ang mubarog nga lig-on og makahatag sa inyong panginahanglan. Dave, anak. Dili ko gusto nga mahigmatan na lang niya usa ding mga adlaw nga wa na si Amy ug si Inday Ellen. Ilan akong gibihaan kay dako kog pagkuwang. Dave, Pero siguro na ko nga dili na nila buhaton ay. Dili ko biyaan nila ni Amy ug Inday. Mas maningkamot pa ko. Dublihon pa na akong kakugi. Pasin kuwang pa ba mauli nga nakalisod ta. Mga human ko pamaylo og palit og tambal ni Inday Ellen. Pangita pa kog lain ka pangitaan og kapanginabuhian ay. may pandayonon ka man ka silang daming. Sa adlawan raman ko mamanday nay. Kanti man ko sa mga gabi eh. Basin may lain pa ko nga mabuhat ana. Basin makapangal sa pakos merkado o makatabang-tabang ko dito. Uy, Dave, wa na kay pahuway kun mo na. Asa naman paway nay. Alis ako nay. Dong, Dave. Pahuway na dong. Igo na na. Tiwasa na lang na ugma. Ay, pila naman lang ng ilisana ni Mus Atop ba? Ako lang ni Tiwasonang. Gamay naman lang eh. Aron alay balikon pa ugma. Ay, kana pang may balikon ka. Sige na, kanaog na diha. Nagandam ko og bugnaw nimo. O di asay painit kung ganahan ka. Salamat lang nang. Ay, naunsa, kabaya. Dali na ba? Dili ba ako ganahan na ng balibaran ko, ha? Sige ka. Oh. Oo. O nang, nana. Ni Adong o. Unsa may ganahan nimong iparis ining biko? Kape, sikwate, ni asay gatas o ingon man juice. Salamat nang. Bisag unsa lang nang. Ako, ganahan ka? Bisan unsa man ka ha? Ha? Siya baya, misiga bayang mata. Joke ra dong uy. Sige na. Kaon na ha, aron makapauli ka na. Ningit kita na magsugod. Makabayad na sa tag-overtime ni mo ani. Wala na nga eh. Pila raman to. Di pa masab ko mapauli. Mulahos pa ko sa merkado. Uy, kabuutan baguday ni mo. Mangumpra ka? Unsa man, mo advance ka? Adili ko mangumpra nang. May trabaho sa ko dito. Mangalsa ko sa mga karga o mga banyera. Uy, mao ba? Ay, kaanugo na nang imong ngitsura. Mapunta ka lang sa mga bugat nga buhatonon. Ang angay gid unta ining mga naw nga ingon ani, no? Og kining imong busok nga bukton sa opisina gid unta. O baka ha, manegosyante ka. Angayan ka gid kaayong mag-Amerikana. Kay gwapo ka man kaayo dog. Uy. Sinang daming baya. Komedyante. Basig madubok ng bukto na ko gisigan ng kislit nan. Murag isda. Komedyante mang kadong. May pagkaliwat sa ibong uyuan nga si Timbong. Pero makalagot ng uyuan ni mo eh. Bisag way asawa, dili gyud. Di gyud managad nako. Ego rang mo timbaya kung magtagbo mi.
Dili gyud maningidhat nako. Oh. Ingon siya? O tiyo, Hoy, Ay kaniadto pa ba ginasdami nga nakagusto gud nimo manoy? Tabatan-on pa lang ta ba? Kunwa pa ka na maminyo og foreigner, na kamo gid tingali ba kadayon ana. uy, anong magkadayon kung may nga, wa man ko manguyab niya. Laki-laki hon man ang bayhana. Di ko ganahan. Di mabilin og bahay. Manoy uy, bitaw. judgmental kay ka manoy. Eh, tinuod man sab. Ilado ng palauyab din sa atong palauyab. Din sa atong baryo bitaw. Sumago nga palauyab. Ay, di na ta maghisgutan na uy kay makasa lang roon ta. Kanang imong anak ay. Hatod og storya. ha? Eh, ko lang galing ko bisulti sa gisulti ng daming. Wanawa nang huyab ka na ay. Huwag na dito kay. Mupauli na sab ko karon. Ay dinhi lang katog uy. Muram sa unsa kalayo tong bay. Nga naaraman diha sa una gamay. Gipaabot lang yung ka nga mauli kay may ipatrabaho manggutos Elias. Kita'y pares adto. Kanus naman tiyo. Ikaw, kanus am ka mahuman sa ilang daming. Mahuman naman to ugma. Timing kayo. Di na ko mangita og laing trabaho. Sige. Pares tas pagtrabaho dito sa ilang Elias. Pero sa Lunes na takasugod og trabaho kay may humanon ka pa man kaha sa ilang daming. Unya Domingo man sunod ugma. Ting pahuway. Mananom lang kog dugang sa saging tiyo. Ini ka Domingo. Kunya, gunahan ko tong kuan katong kang gudoy. Gudoy. Oo. Itong dapit sa kang gudoy aron nga matamlan tong kamuti. Ano nga dili ito magamit dito. Ano lang, may paabuton. Mabaligya inig abot sa panahon. Mau ba? Saan di ka mo pahuway? Trabaho kagadlawan, ingon man gabi eh. Unya, musayaw ka pa usahay magkadlaon kay magtabang-tabang sa merkado. Patay ng lawas si mga nadong. Maningil bahiyagin ng lawas na to dong. Musumbalik lagi hapon niya nimo ang imong kugi. Ano ko lang niya ang imong kahago kung adto ras tambal paingon. Dayo, sweldo na nako silang ng daming. Og nasay akong kita sa merkado ganina. Pagpalit o ganani mo si Nina. Maayo gud unta, pero kuhaan pa maguni sa gatas ni Inday. Palit patag bugas. Unya sudanon pa. Sa sunod Sabado papaya ang sunod nimong sweldo. Mga sa sunod na lang. Igo pa maguna bisan kuhaan pa nimo para palit og ukay-ukay. Dagan man og bagong abli ron. Kung Domingo, pila ra man na. Okay. Mamili lang unya ko. Happy tarbang birthday ni Inday. May na lang na siya bag-o bisan gikan sa okay. Nindot anang ukay-ukay, mga ligon ka imported. Bitaw. Pero biya na lang sa uban. Pero sige lang. Mga nindot pa sa dang mga okay. Mamaway lang unya tagpamalit kung makatrabaho na unya ko. Ay, husa day tuod. Hapit na sang klase. Tapos ang utong na gidron. Makagraduate na ko sa akong kurso. Og pohon, makatrabaho na unya ko og tarong nga trabaho. Makabalik na gid unya ko pohon og pundo sa syudad. Ha? Ato ka pundo? Oo. Kung makatrabaho na unya ko og hotel, kay pang hotel ba ang akong kurso nga HRM ha? Lain sa kayo mag-ulian pa ko dinhi kada adlaw. Makalayo sa syudad Pila ka oras ang biyahe. Traffic pa ya. Ang bana lagi ni Dayminda naman sa syudad pagtrabaho. Kada adlaw lagi siyang pauli. Kada adlaw ba, uy? Dili kada adlaw, uy. Kada gabi, Kay, gabi naman na siya maabot sa ilaha. Mo pauli, gid. Bisan lisod na kayo iuli. Kay mahadlok man maawayan sa asawa. Silo sobaya kayo nas Minda. Unya, parehason sad ko nimo ni Minda. Higtan ba sa ko nimo sliog? Bisan wa ko'y gibuhat nga daotan, Dave? Imi, di naman sa ingon.
Ang ako lang ba? Kami nga unya anak kung may tabo na. Niya, magpangita sa mo si Inday Elin. Si Mana nga dili ka na mo makita. Depende. Ay, noon sa bataan ni, uy. O pag gani ko makatrabaho, na problema na hinuon taan na. Unya na ako na natuon ang unaon, bi. Basta, kay abot unya sa panahon, dili ko gustong imo kumpungan, Dave. Amy. Tiyo, palihog kong tunol anang usa ka 2x2, tiyo. Kadiot. Duwa ta. Kuman, maabot ra nimo. Oh, maabot ra. Kadit. Kay ari ko sa may tumoy dapit. Ambil palihog, tiyo. Dara. Salamat. Ginoo ko, nahangog kagi ka sa top, Dave. Tabang! Tiyo. Dave! Tagal kong til. Dave! Kasakit sa kong til. Ang imo mo, may agas ng dugo. Isirit ang dugo sa imong And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!